Ilhanan sinugay pang di na mo di na mo kuan. Di na baglis. Ato yugon gud patagak. Mahugog na yugon. Basta pakpak kugal mahug na ba na. Target mo tagsambag mga ka-target. Di mao? Magsasud to gamay no? Namatay na siguro no? Alam hinog to. Ito nga side na daghan. Tingga. Hilaw man to. Ay nag-isod eh. Ano to? Makaon ba yan nino? Makaon ba nga kaslo man na. Kaslo man na now. Wala kay plastic. Mga kat sila sambag mga ka-target. Mga bugat na kayo mga lawas. What? Ay, abi, daplin. Siya pa yung tao naghain siya ha. Pero hindi siya maklaro eh. Tapi Daplin ing. Jesus. Asap. Bukol. Lagi uyog na, uyog na. Tapos tumoy guys. Sa planggana bi. Daplin ha. Ayo na diha bi. Dira na. Ibutan ito. Napo nang hugod daghan. Pabili ah. Agoy. Grabe. Sige na, balihog yan. Mga katarget, awa ninyo mga katarget. Ambag mga katarget oh. Ambag. Kita ing. Pakita sambag. Darag eh. Mga katarget. Daplin. Ang pamunit mo dong. Kana liguyog. Ay, hinog oy. Sa sugod nga taga ko. Sa kadiyot.
target basta hilaw mansilhan na no. Ang magbaglis pa ba? Awa. Na siya green pa. Unlike ano awa. Ano? Wala na. So sabot hinog na ni. So, hinog mga katarget oh. Ilhanan sinog eh. Pang di na mo agwan ay di na mo kuan. Di na baglis. Uy, damage oh. Nag-molds. Molds na.